Anya laki din! Nay, papanam ka di Denver? Ay kay, giturungan da giti sakak. Anya? Kit isomay, alangan nga giturungan ti sakak, ti papana. Limpyo ka makisasauken ka. Sungbatan nakit din iti linulukaw. Ke, gusto mo ti songbak ko, manang. Mapana ka giturungan da giti sakak. Ay, awan ti sir-serbe makasarsarita. Da kayo mo, manang. Agong kamanin adagaw. Kasano? Kadawan pa'y mo ti husto asungbat mo kadagiti damag kuken ka. Pasensya kayo, manang. Ngam amuyo mo takas tuyak. Oh, Una, ngem no kasarita da ka itinalapat. Sungbatang mo't ako ma itinalapat. wanin manang. Oh, mapana ka dyan dalula. Nya laki din ayak. Nasabat ko ito ni Manang Suleng nga magung manay. Pinaungot mo man siguro anak ka. Sa manang, apay kumangay. Okay, apay nga raw anagong ay imposible mo't no agong latan nga awam gap-gapuna. Kaslad lang nga ti kurkurang na, tagdamag. Ngam masongbatan ti damdamagan na, agungay. Oh, apay, anya ayati dinamag na. Inamag na laeng, no sa dino ti papanak. Kat sinong bata, may mga katurungan dagiti sakak ti papanak. Anya? Ha? Kano linuloko mo? Gayam nga min ti sungba mo kang kuada. Ta, sino mo kumangay? Ti saan nga agungat iti dayjay nga ugalim? Ay na, kat saan kayo ang mainayong nga agungit ananang. Maditikas ta. Bumakit kayo lang adagaw, so. Ay na anak ko, di mo unay sobraan ti kinaangaw mo. Ang mga no adda ti mapikon ka makaungit dapay, ha? Nana, Kita nakaungit kin ka ni Suleng, amis mo, akabsat mo. O, di nakarkaron tao ti sabali, ataw. bayan nyo ni Manang Suling nanang. Gaputakas jay na day jay, akabsat kaw. Talaga anaungay to. Anya? Mapanak man pa inji Teresena, lakay. Wen bakit? Anya ka dito mapan mo nga tangen? Mapanak man mangkita iti makurso na daak alako ni Marites. Ay kahit wen bakit? Wan lakay, bareng ado pa iti lako na anatang. Bakit? Natiyan ka di man tisidente yo? Kaslo makaumaya. Kal na kumanot. Sika talaga lakay. Ala, wun! Gumata to iti karne, no adda ti lako na. Ay, sikamat gayam ti masabat ko, Denver. Win maray. Nagkapong ngay. Ay, nagkapuak ka na ng kintatang ko. Ay, sika talaga, Denver. One, given daytan. Ti kayat ko asawan, napanam. Taado pa tinaka-eco bag abit-bit mo. Ay, dita tersina ni Maritais. Napanagim matang iti karni babaw. Gaputa nag-uraga gayam da para ilisyaw. Kaadda ti pinalako na ka ni Maritais. Kasta, apag iso nga rod ti ipapan ko. Agpagpagatang amin nilakay ko iti karni. Wen amaray. Ado pa'y mo tinabatay. Kat, manungay ti may sakilo. Mano ti may sakilo ko na maray. Wan, Ay, kung may sakilo lang tama, alangan maano dua, wino talaw. anya? Kay somay. Mano ti may sakilo ko nam di may isa ko na. Ura ikilaw, may isa talaga, oh. Ala, wanan. Mano ti panangila ko na iti may sakilo no iso nga rod ti kayat mo adenggan. 300 ka di maray. 300 gayam. Ala, wanan. Kat agyaman na. Mare Suling, si kamit gayam. Wen mare, agawid ak kumanket. Mabait lang, Mare. Ita lang ang nagranata.
Ngam agawid kakit din adagos. Ano na, mapanak ko maagluto iti si daen mi nga adobong pork. Gimatang ka itila ko ni Pare Elisyo. Awan mare, isong nga rutirantak. Ken, nabayagan kami mutan ken ni Marite sa naging inistorya. No nasapa ka kumanga men, o de, nakapagsasarita tayo kumapay, mare. Nataktakak namin di tadalan, Mare. Nasabat ko ti kabsat mo ani Denver. Adala dinamag ko. Ngam binmayag ti saritaan mi. Gaputa din na sungbatan adagos ti saludsod ko. Ay, apaw, maasarak nga rod iti dayja kabsat ko. Iso matlatin, kurina nga ugali na ditoy. Iso nga imbaon kon nga agawid Kene, si ka magayam manunti nagtripan na mare. Wan, Mare. Ngam sa nabali. Talaga siguro akas jay na dayjay akabsat mo. Halawan, mare. Da kayo kumantimang paspasensya ken kwa na. Tane, nalabasa talaga ti kinapiloso po na. Oy, Denver, agsarita taman iti nalapat. Manang, Mangmanggagnak ka di, Denver, kauwang mo manang. Sana maatulang kay. Ay na, Denver! Lumaklakay kan! Ngam kas laawan mo't ti manaknakem mo! Anya? Nalabas ti kinapiluso pom! Amin nakasaritam, adalat ta ti linuloko nga isungbat mo! Nyalaki din na manang. Tapnosan aburing ti saritaan. Na, kita man ngamin day ta sungbat mo. Apay, panagkunam ka di, kat nasaya at day ta nga ugalim, Ay na, Denver! Nulakay, wenno bakit ti kasarsaritam? Ang mga numakaungot dapay ken ka, gapo iti dayta apa nagsungsungbat mo. Ay na, huston manang. Ang mga numatin nagpayda tapos tisaw. Gapo iti awan sardeng nga panagsasaw. Anya? Tamaalam pay laang ti agangaw, kat ung-ungtan ka lang arudan? Dayta nga min ket, Denver! Talaga adi mo ammo ti mabagaan! Huwag ka di manang. Husto dahi na panagungong iyaw. Ang mga numabagatang kayo adagaws. Anya? Kay sumay. Ti ungay, nalakabumakay to. Ay na, Denver aya, ading ko. Pangasim kumamot tadi ka unay, kunakmanan! Hay! At dati oras iti seryoso asaritaan. Katadamot oras ti innangawan. Maawatam, laglagi pong kumaakanayon dayta, Denver, Nay, imbag man tanagawid ka si ka, Denver. Awan kadwa ni nanang, idi kalman. Manang, Apay, sa dino tinagturturugam? ay kay iji pagturugan na. Alangan mo ano iji bangki ka man. Naa, Kay sumay. Panunutom ka di na imbag, manang. ala. Wanen, Denver, wan. Tapusom manang Di ka manin agungay, oh. Ay! Kasano? Nagalas na ita ugalim! Uri kasarsarita da ka itinalapat, awan paymut usto asungwat mo! Puro ka linuluko! Ay nananang, bagbagaan yuman ngamin ni Denver. Tapno saan nga agruam iti kasjay nga ugali na. Kastaan si serious one na. Ay na, kanayon mo tabagbaga ka na kaw. Agam, kaslawan ti dingdinggan na. Ay, siyak ti madanagan kan kwa na nanang. Ang mga no adapay ti mapikun kan kwa na. Kat iso ti pakaisagsagmakan na. Kasla amin nakasarsarita na, ikuri na lata ti kinapiluso po na. Dayta nga raw ti bagbagak metlaeng ken kwa na. Agamawan. Talaga naming katal apiluso paw. Ay basta na nga, saan tayo nga agsardeng amang bagbagakin ko na. Tane, nagalas day dyan nga ugali na. Karon no lalakay, wano babakot, di kasarsarita na. Uway na nako, di ka madanagan. Gaputa ka na yun kumuta bagbagaan di Denver. Wala nang, ngem no talaga asaan nga agbalbaliw, ay talaga siguro akas jaynan. Masapul at piloso pumot siguro ti isungsungbat ken kwa na tapno agnakem.
kadak nanang. Apay, papanam ka day, anak ko. Sumuro tamang kani kumpare. Adayaw awis da trabaho. Kat kurang da kano iti maysa. Iso nga inaya bandak, nanang. Ay, kat alawan. Sige anak ko. Iso mampay amat gadak nanang. Tanayawa ng kwartak jo. Malawan, anak ko. Angam, jay kanayon ngay bagbagak wain. Di ka unay agpilpilo supaw. Tamangan no adda ti makaunget ken ka anak ko. Weng ka di nanang. Di ka madanagan. Oh, wala. Sapay kuma anak ko. Tamangan no adda mapikunkin ka. Padam akarpintiro. Kaamangan no martilyo enda ka. Nya laki din ni nanang aya. Sana mapasamak da ita. Umuna, mampay nga gawit paray. Ne, apay ka di pare? Madingar tiri na jo. Ah, gasta. Iso masapa ka nga agawin. Ay, saan paray? Ay, kaslag trangkaso ang araw. Mala, wala pare. Kung nakindi saan ka nga agsaksak pare? Nga, kasino ako kumangay. Tapnosan nga agsakit, oh. Apay, robot ti tao. Tapnosan na makarik na iti sakay. Luko to. Ala, di ka nagungat pare. Kung kunak lang na siya. Anya lagi din ni pare Denver ya. Apay ka dila kay. Nagpakada itay nga umununa nga gawin. Nga puta madigano tiring nana. Nga makaungat ki din. Apay, anya nga min ayatiin bagam. Inangaw ko lang may baka kunak saan ka ang makapkaptan iti sakit kunak. Kat abay, tao ak mo iso ang makaptanak iti sakit. Abay, robotak aya. Kunak, hindi makit. Si kamad lakay. Amom nga adarikrik naan jay tao. Ngam angawom pay laang. Iti sumang nga mintugali na. Nalaing amang pilosopo. Ngam no isot ti pilosopunda. Ago nga mag. Sa bagay mo't kitdi Ngam bay amom. Talaga siguro akas jay ti ugali na. Iso asikan ti mang pasensya kan kwa na. Tauray siyak idi, kanayon nak apilosopon. Anya? Kanayon nga ungtan ni manang naasuling ngam awan lata. Iso talaga siguro akas jay ti ugali na. Nasapa ka mo ta si Mang Pait, anak ko. Una na. Gapoto sa bali tiri na. Anya, apa yan, anak ko? Ay, jak man amak. Kelat mo tin ana sakit dagi ti bagbakit. Sayang nga ro ti oras. Maksayam man ti tangdang ko itangal daw. Ay di mun panunutin data. Saan na balay? Tama ka trabaho kan tumanin. Ay, amagano agtrangkaso ka. Ay, huwag nga raw. Ay, sa payawan ti agas dito'y balay, anak ko. Ay, wain, kasla ko na ni Suleng, nga agawid da ita dito'y balay. Awagam man kit day, tagpagatang kay ti agas kadakwada, wain. Ay, alamang nga raw. Nanang, tanay. Talaga sa bali tirig na. Hello, apay ka di Denver? Agawid kayo ka dito'y balay ita, manang. Wen, apay ka di? Agatangan na mampay ti agas ti kurigon. Pagkatangak ngay. Ay, mangkita ka dita, no dati mabalim mo pagkatangan, manang. Kitaak laang? Agkatang ka pa'y nga raw kunak. Ijay ka di hardware, wano ijay farm supply. Nga, ayun na. Kadi sumat! Di naman nasarang manang. Tani talaga maditirik na. Oh.
kakabsat ko aya. Apay ka di ba kahit? Ang angawa, kat makahungat Na, iso ka di timawang. Wan, kat agpagpagatang na rod iti agas. Kahit kinunam mo nga iya hardware when no farm supply ti pagkatangam. Wala kay, kat amom, makaungat sika. Amom nga darik-rik na ang tao asarimpay lang mo. Bakit? Damdama, ungtan na ka manan. Ay na, padasan nakmut ang ungtan, taong takmut. Anya? Adto iti pinagatang mo nga agas, Denver. Yaman na manang. Ay, way. Ilugar mo mamuti pa nagpilpilo sa pamanang. Amom nga darik-rik na hindi tao, lukumpay lang. Naa, husto mo atin baga kitay. Anyang iti amok, no ibagam nga agdamagak ijay hardware kan farm supply. Anya? Apay, anya aya tinasakit ken ka, Taparagurigur mo at ti pinagatang mo, Nasagi nga ro ti bagbagi manang. Karkaro na ito'y ulo. Ay ka, ikatumo na day ta ulam. Tapno awanan ti problema manasakit. Na, Kati sumat. hinagtal na ka man dita manang. Tano siyak ti masar. Naa, kita manday ta nga ugalim si ka, Denver. No si ka ti mang piluso po. Oh, di ba? Nalabas ka. Ngam no si ka mat ti sungbatan da iti linuluko. Agungat ka. Manang. Oh, hadda nga rodin ti an-an na yam. Natangsit ka pailaeng. Agyaman ka kit di Tainggatangan ka iti agas mo. Nga uray nagalas ti ugalim kanyak no daduma. Nya. Ay na, nangagaw, ti panagsubangyaw, iti kabsat mo, anak ko. Kasanaw, di na ilugar ti pa nagpilpili supuna. Nanang. Ay na, hustaw ti imbaga ni manang mo, anak ko. No si ka ti mang pilusupo kadakwada, paspasin siya anda ka. Ngam no si ka ti pilusupo anda, agunget ka. Nanang. Dahit ako mamit ti panunutom, anak ko. Di ka unay agbalay na pilusupaw. Taamangan no ga po itinalabis unay akin na pilusupaw. Adaw ti mapaungit mo. Anya. Panunutom na imbag ti imbagakin ka, anak ko. Isu nga agbalbaliw ka kuman. Uwin nanang. Nagbalbaliw akaw. Nakapulis ka mo anak ko. Papanam ka day. Ay, mapanak man. Di balay da pari markaw. Nanang. Kasta. Uwin nanang. Kasangay ka nung amin. Tiburida nga anak da. Iso nga inawis da. Ay, salamat. Nasaya at tisungbat mo ita kanya. Kunak no ibagamanan nga ijay turungan dagiti sakam. Ni nanang. Nagbalbaliw ako. Nanang. Nasaya at nukasta anak ko. Katsapay la kuma, taag tultuloy daytan na panagbaliw mo. Uwin nanang. Di kay madanagan. Malala, ingka nga rudan, tama nga nuur-urayon da ka. Na, si kamo gayam Denver anak. Apay, pimanaw kamo adagaw sa ijay paskain. Kasla. Mutin nakakaasi jay. Nanang. Anya? Tapay, mate. Awam mutin ti mata maki-istorya kanya. Kasla pa yun bala mga isor-sor-sor iti bagik ikay. Adaman na iti makisao kanya ng panawan da kadagaws. Anya? Unanang. Kasla nga ron at sakit ko ang makaakan. Gaputa panaw-panawan da mutin jo. Ay na anak ko aya. Nalabit adi da kakayat akasarita anak ko. Gaputa ko nada siguro nga awam mo lang ti serserbay dagiti saritaan yaw. Anya?
Kasta siguraw ti adda iti panunot da, anak ko. Gaputa ipagarup da, piloso po kapayla ang ngaging gaita. Ay, nananang. Nakaamiri sa kaw. Usto gayam, dagiti imbaga ni Manang Suling, iti kanya. Adati oras ti seryoso asaritaan. Adamit oras iti innangawan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.